ko din ang tanan mga amigo ug mga amiga. Salamat jud kayo ninyo ha sa pag-click ani nga video para na pod magkita-kita ta og magkastorya ta diri sa Bariha channel. But if you're new to this channel, guys, please don't forget to click that subscribe button and hit that notification bell as well para sa ma-update mo sa tanan na mga videos nga akong i-upload diri sa YouTube. Murag taud-taud na jud no, taud-taud na sa jud kung wala maka-upload og video. Wag grabe jud sa kayo nangahitabo nako, guys. O gusto sa dito kung magpasalamat sa mga taong isuporta namo dito sa Mandani Bay sa Pop District Bazaar. Arang-arang jud din taon ang dagan sa mga negosyo namo dito, no? And shout out to you, Mark, Joshelle, and Aussie for being our partner there sa Pop District Bazaar. And of course, Cebu Makeup Online. Hello, Sir Jonas and Miss Pam. There you go. So, salamat jud kayo. Lingaw jud kayo ang Pop District Bazaar. Pero mo lagi, guys, mo po lagi pag human, mura jud kog mamatay na wala akong tingog. And grabe akong hilanat. So, mo nang taon-taon sa jud kong wala maka-record og video. But I'm back! I'm really back. And today is also my birthday. So, I have a special treat for you guys. Naatay guest karon nga special jud kayo ni siya nga tao nga for sure ganahan mo maminaw kung unsang iyang istorya ninyo. So mao na inyong atangan. But before na ko ihatag ta mo sa ato ang guest karon, nasa jud ko ipaila-ila ninyo, guys, ang amuang baby boy, ang amuang baby boy na si Toothless. Say hi, Toothless. There you go. This is Tutut. Mao ang taon niya nakalingaw na ako og siya ra jud ang akong kauban karon sa akong birthday diri sa amuang balay. Hello everyone. My name is Toothless. O sige. So, ako nang ihatag ninyo ang atuang guest karon nga panganlan og Madam Bariha. Madam Bariha, pasok. Salamat kayo, EJ, sa imong pag-imbita kanako diri sa imong channel sa Bariha Kabay. Tuod man, ako si Madam PDH. Karong adlaw hatagan ta mo sa inyong kapalaran sa gugma. Sugdan na nato kini. Aquarius. Kini ang mga tawo nga gipakataw sa Enero 20 hangtod sa Pebrero 18. Di ra gihapon ka makauyab hangtod dili scam ang picture sa imuhang Facebook. Swerting butang, lubots baso, di malas na butang, kutsarang baw. Sunod kay ang Pisces. Kini ang mga tawo nga gipakataw sa Pebrero 19 hangtod sa Marso 20. Imong ex mo balik nimo kay para paninglon lang ang cellphone nga iyang gihatag nimo sa una. Swerting butang, kuko sa iring bigaon, di malas na butang, tayaong nail cutter. Sunod kay ang Aries. Mao ni ang mga tawo nga gipakataw sa Marso 21 hangtod sa Abril 19. Makauyab na jud ka, pero sa Facebook ra puto. Swerting butang, tuhod stuko, di malas na butang, kumingking sa bakukang. Sunod kay ang Taurus. Ang Taurus mao ni sila ang gipakataw sa Abril 20 hangtod sa Mayo 20. Mulambo ang imuhang relasyon kung palitan na nimo ang imuhang uyab sa Facebook ra nimo nga nakaila og sapatos karong Pasko. Swerting butang, inunlan sa kanding, di malas na butang, si Moods itoy. Sunod kay ang Gemini. Kini ang mga tawo nga gipakataw sa Mayo 21 hangtod sa Hunyo 21. Makauyab na jud kag tarong, pero magbuwag ra mo kay baho siyang bakbak. Swerting butang, panting gision, di malas na butang, brief na narustret. Sunod kay ang Cancer. Mao kini ang mga tawo na gipakataw sa Hunyo 22 hangtod sa Hulyo 22. Magbalik mo sa imuhang ex sa imong damgo. Swerting butang, inihi ang bato, di malas na butang, irong patulon. Leo. Mao kini ang mga tawo nga gipakataw sa Hulyo 23 hangtod sa Agosto 22.
Di gihapon ka makauyab hangtod di ka muundang og hubo-hubo sa Facebook. Swerting butang, balahibos iring, di malas na butang, abtang sa manok. Virgo, kini ang mga tao nga gipakataw sa Agosto 23 hantod sa Setyembre 23. Hinay-hinayi og filter ang imuhang profile pic sa Facebook para makauyab na jud ka. Swerting butang, iloks piso, di malas na butang, kumingking sa kanding. Libra, kini ang mga tao nga gipakataw sa Setyembre 24 hangtod sa Oktubre 23. Makauyab kag upaw tungod sa imuhang binugno. Swerting butang, lagos sa baka, di malas na butang, dunggan sa lamok. Sunod kay ang Scorpio. Kini ang mga tao nga gipakataw sa Oktubre 24 hangtod sa Nobyembre 22. Single ra gihapon ka hangtod di ka maundang anang imuhang pagka-OA sa Facebook. Swerting butang, kawayang liki, di malas na butang, bigaong baki. Sagittarius, kini ang mga tao nga gipakataw sa Nobyembre 23 hantod sa Disyembre 21. Makauyab na jud ka gwapa. Gwapa ilambos. Swerteng butang, tiil sa ud, di malas na butang, kalimutaw sa iring. Capricorn, mao kini ang mga tao nga gipakataw sa Disyembre 22 hangtod sa Enero 19. Naay makagusto nimo na gwapo pero bahog tiil. Swerting butang, ilong sa baki, di malas na butang, batang sa kabaw. So mao kato ang inyuhang kapalaran bag-o mahuman ang tuig 2019. Hatagan ta mo sa sunod na ako nga guesting diri sa Badiha Kabay sa inyong kapalaran sa tuig 2020. Salamat kaayo. Ako si Madam Bedihan. Salamat kayo Madam Badiha sa pag-guest diri sa Badiha Kabay. Hinaut mo ta guys, nalingaw mo ni Madam Badiha sa iyahang mga panagna. Thank you so much guys for watching, and please don't forget to click that like button and of course share this with your friends para pud malingaw sila. So there you go. I still have tutut with me. Mga to na mi guys, kay murag gigutom na niyo mong bibi boy. Hindi siya Anyways, thank you so much for watching guys. This is EJ again, your Badiha guy. See ya.